105. Bila. 105. Kaya dati lapon ka anak ko. Kuha sa sukan, 100 ya? Wala. So ilang ko dati na ako. Balik ko na pala. Ano na ako? Yeah. Asal ka lang magkikis baboy. Sa kilo yung mag-ingon. Hindi, sa kilo magkika. Asa ka mga pwede kang mantika sa baboy? Okay, bawa na din. Ha? Okay, bawa na. Itong bumpy ba? Okay, bawa na. Ha? Wala na pwede. Yung gata. Oo, sa Wala na tanong. pwede. Wala na pwede. Bilati ko rin. Alivia. Nadia. Suntawan na nila kung natangin mo. Ang sakit ko sa'yo nasa. Malboro sa ka. Kahit nga. Contracted ba? Contracted. Gold. Crafted ba? Wala may gold. Oh, crafted ako. Malboro gold crafted. Wala may Malboro gold na crafted. Malboro gold na crafted. Oo. Gold ako. Malboro gold. Mga crafted. Gold na. Gold na. Gold. Crafted. Gold.
naman. Ako na 100. Lalo na kumatag. Oo, 100. Gol ba akong ingon? Gol ba akong ingon? Sakto lagi ni. Ako sakto lang.